DIY motorized drift trike nga ang budget wa kabot og libo. Puro ra ni siya scrap call. Ini siya nga video call part 1 pa lang ni. Ang part 2 ani call ibigwas na mo ni dito sa mga kasabutan gani call. Looking by kana iyang chassis call kanang color itom. Kini siya nga area. Chay, ay sa sigliwag choy ba? Kini iyang chassis niya. Mao nang sa katundako kay nga kandado choy. Ay kato sa tandado nga dako. Oo. Kini siya nga angle bar choy. Mao ning sa katong DIY nga multicab choy. Kato sa DIY nga multicab. Oh, imor magibalik akong istorya. Kini nga chassis sa choy kanang tubo. Schedule 80 na choy. Ang kining diriya choy, mao ni siya akong gisigurado og welding choy. Ang proseso ana dito sa pikas mao ra gihapon. Ang among gasto ani kol, wala may kabot libo ani kol. Nakahurot kog unom kabuk kating dis ani. Nya wala ra ko kabot og media kilo nga welding rod. Nya plus kurente bila ra man na. Mao ning baterya ang among gigamit og pang start anang engine sa una kol. Kaso wala na namo ni gigamit rong baterya. Kay gibalik man namo ning crank kay makakrang naman mi kol. Kakrang na gid chay. Sige ram kag sumay-sumay sa ko. Ay sig sumay-sumay ba. Kanang iyang brake system kol. Amo ginang original niya nga disc brake sa Avanti sa motor amo lang gigamit. Pero diri man tanan dapat ibutang namo kol. Ya, kaso di tungod ining ligira dili mo siya mabutang kay musayad siya diri sa yuta. Dili ni siya kahoy kula plastic ni. Ilalo man niya na ni siya kunya gikan diri padulong diri. Pagkahuman gilakan pagid ani. Nagibot nga po nako bolt diri para mas mupugong siya pero gibangaga nako ning shafting kol. Gibot nga nako siya hole nga parang kining iyang bolt musulod dito mulak ni. Mulak po na diha ug dira sa man ni. May buyog ni ngano man ni. Kanang iyang handlebar niya kol. Kato gihapon ang sa grass cutter. Choy, tising liko-liko choy. Liko-liko choy no. Oh, liko-liko yun chay. Ang pagpiting na mo anang exhaust pipe niya kol, dali ra na siya kay isa ra man ka daw nimo ana paghuman pasaka pero scrap gihapon nga mga pipe na mong gipanggamit ana. Butngan man ako nagtubo diha kol para sa tiil ug diha sa pikas. Wala lang ako gibutngan kol kay haom naman dai siya. Pag mount nako aning makinaha kol, butang kog duha ka angle bar para maka-welding kog anang tubo diha. Ana ni siya suporta diri kol kanang bakala, nang bolt ba kana. Nya ang wiring ani niya daraw, kining wiring diri ni lusot CDI ug kining wako kabaloon sa tawag ining niya. Pero mauyog-uyog lang ni siya kol. Guyog gid chay. Ang iyang gasolinador kol mao ni siya nga linya. Maski taas iyang kable nga gikuang kol, pero humok lang gihapon. Lumok gid chay. Ini nga DIY drip light kol. Kung naa ni kol, hilom siya, murag silencer siya kol ba, pero kwaon ni kol, mausab ang tingog ani kol. Oh, no. Ay asa ning bataan ni oy. Gamay problem lang na